Mateo Kapitulo 18. Kinsa ang labing dako. Sa maong higayon, giduol si Jesus sa mga tinun-an nga nanag-ingon, Nan, kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit? 2. O gitawag ni Jesus ang usa ka gamayng bata ngadto kaniya, ug iyang gipatindog kini sa ilang taliwala. 3. Og kanila miingon siya, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo, nga gawaskon mga usab kamo og mga himong sama sa mga gagmayng bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. 4. Busa, bisan kinsa nga magpakaubos sa iyang kaugalingon sama niining gamayng bata, siya mao ang labing dako sa gingharian sa langit. Mga pagtintal aron sa pagpakasala. 5. Bisan kinsa nga tungod sa akong ngalan magadawat sa usa ka gamayng bata, nga sama niini magadawat kanako. 6. Apan bisan kinsa nga makaangin aron makasala ang usa niining mga gagmay nga nagasalig kanako, maayo pa lang unta hinuon alang kaniya kun gikahigtan siyag dakong galingan nga bato diha sa iyang liog o gikalumsan siya sa kahiladman sa dagat. 17. Alaot ang kalibutan tungod sa mga panulay sa paghimog sala. Ang mga panulay magaabot gayud hinuon, apan alaot ang tao nga pinaagi kaniya magaabot ang panulay. 8. Ug kun ang imong kamot o tiil mao ang makaingon kanimo sa imong pagpakasala, putla og isalibay kini gikan kanimo, kay maayo pa alang kanimo nga magasulod ka sa kinabuhi bisan pungkol o bakol, kaysa may duha ikaw ka mga kamot o duha ka mga tiil, apan igabanlod ikaw ngadto sa kalayo nga walay pagkatapos. 9. Ug kun ang imong mata mao ang makaingon kanimo sa imong pagpakasala, lugita og isalibay kini gikan kanimo, kay maayo pa alang kanimo nga magasulod ka sa kinabuhi bisan usa ka na lang og mata, kaysa may duha ikaw ka mga mata, apan igabanlod ikaw ngadto sa inferno nga kalayo. Ang sambingay mahitungod sa karnero nga nawala. 10. Matnguni ninyo nga walay usa niining mga gagmay nga inyong pagatamayon, kay sultihan ko kamo nga sa langit ang ilang mga manulunda kanunay nagasud-ong sa nawong sa akong amahan nga anaa sa langit. 11. Kay ang anak sa tao mianhi sa pagluwas sa nawala. 12. Unsa may inyong paguna-una? Kung ang usa ka tawo may usa ka gatos ka mga karnero, ug ang usa niini mahisalaag, dili ba niya biyaan ang kasiyaman ug siyam diha sa kabungturan ug mulakaw sila sa pagpangita niadtong usa nga nahisalaag? 13. Ug sa makaplagan na niya kini sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga ang iyang kalipay tungod niini labaw pa kay
sa kalipay niya. Tungod sa kasiyaman ug siyam nga wala mahisalaag. 14. Busa, dili ka bubuton sa akong amahan nga anaa sa langit nga mawala bisan usa niining mga gagmay. Ang igsoon nga makasala. Kinsi, kung ang imong igsoon makasala batok kanimo, adtua siya og tali kanimo ug kaniya lamang. Padaygi siya sa iyang sayop. Kung maminaw siya kanimo, nan nakabig mo siya. 16. Apan kung dili man siya maminaw kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo uban kanimo, aron nga pinaagi sa pagmatuod sa usa ka pulong. Pagmatuod sa duha o tulo ka mga saksi, mamalig-on ang matag usa ka pulong. 17. Kung magadumili man gayud siya sa pagpaminaw kanila, isumbong siya sa iglesia. Ug kung dili gihapon siya maminaw bisan pa sa iglesia, nan isipa siya nga usa ka hintil ug maniningil sa buwis. 18. Sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo, nga bisan unsay inyong pagabugkuson dinhi sa yuta, didto sa langit pagailhon kini nga binugkos. Ug bisan unsay inyong pagaluagan dinhi sa yuta, didto sa langit pagailhon kini nga linuagan. 19. Usab, sultihan ko pa kamo, nga kun ang duha kaninyo magakauyon dinhi sa yuta mahitungod sa bisan unsa nga ilang pangayoon alang kanila, pagabuhaton kini sa akong amahan nga anaa sa langit. Kay diin gani ang duha kun tulo magakatigom sa akong ngalan, anaa ako sa taliwala sa ilang taliwala. Ang sambingay mahitungod sa ulipon nga dili mapinasayloon. 21. Unya miduol si Pedro ug miingon kaniya, Ginoo, hangtod ba makapila makasala ang akong igsoon batok kanako ug pasayloon ko siya? Makapito ba? 22. Si Jesus mitubag kaniya, wala ako mag-ingon kanimo nga makapito, kundili kapituan kapito. 23. Busa ang gingharian sa langit sama sa usa ka hari nga buot magahusay sa mga bayranan kaniya sa iyang mga ulipon. 24. Sa pagsugod niya sa husay, gipaatubang kaniya ang usa nga nakautang kaniyag na 10,000 ka talanton. 25. Ug sanglit diin man siya makabayad, ug sanglit dili man siya makabayad, ang iyang agalon nagsugo nga ibaligya siya bisan uban ang iyang asawa ug mga anak ug ang tanan iyang gikuptan, aron kabayran ang utang. 26. Busa ang ulipon mihapa ug kaniya nagpakiluoy siya nga nag-ingon, Senyor, angan-angana una ako. Senyor, angan-angana una ako. Ug pagabayran ko ra ikaw sa tanan. 27. Ug ang agalon sa maong ulipon naluoy kaniya,
ug iyang gibuhian siya ug gipasaylo ang utang niya. 28. Apan ang maong ulipon sa iya ng paghigula nakasugat og usa sa iyang mga masig kaulipon nga nakautang kaniyag 100 ka denaryo. Ug sa nakuptan niya sa liog, gituok niya nga nag-ingon, "Bayri ako sa imong utang." 29. Busa ang iyang masig kaulipon mihapa kaniya, nagpakiluoy siya nga nag-ingon, "Angan-angana, una intawon ako og pagabayran ko ra ikaw." 30. Apan wala siya mosugot ug milakaw og iyang gipabilanggo kini hangtod nga makabayad sa utang. 31. Ug ang iyang mga masig kaulipon sa pagkakita nila sa nahitabo, nasubo pag-ayo ug nangadto sila sa ilang agalon ug ilang gisugilan siya sa tanang nahitabo. 32. Busa ang maong ulipon gipautubang sa iyang agalon ug giingnan siya niya, "Ikaw daotan nga ulipon, gipasaylo ko ikaw sa tanang mong utang, kay nagpakiluoy man ikaw kanako." 33. Dili ba usab unta maluoy man ikaw sa imong masig kaulipon, maingon nga gikaluy-an ko man ikaw? 34. Ug sa kasuko gitugyan siya sa iyang agalon ngadto sa mga magsasakit hangtod makabayad siya sa iyang tanang utang. 35. Ingon usab ni ana, "Ang pagabuhaton kaninyo sa akong amahan nga langitnon kung ang matag usa kaninyo dili sa kinasing-kasing magapasaylo sa iyang igsuon."